Best player sa Game 1 sa Juniors Basketball Tournament Finals sa NCAA Season 99 na dughit sa Garbo sa Sugbo. Mga ginikan na wide kabutangan sa kalipay sa kadaugan silang anak ato siyang ibida sa report ni Mark Richie Abella. Tiding Manalili. Manalili for the record. There it is! Nunot sa iyang makabilib nga gipakitang abilidad atol sa Game 1 sa Juniors Basketball Tournament Finals sa NCAA Season 99, gianggaan siya nga si Mr. 35 points. Kinihuman iyang naangkon ang single game score record nga 35 points, 9 rebounds, 9 assists ug 9 steals atol sa Game 1. Siya ang proud Cebuano nga si Jonathan Moses Titing Manalili, 19 anyos, taga Barangay Carita, Cebu City. Giangkon niya nga wala siya magdahom nga makapupo og 35 puntos atol sa duwa kay Igor na siya nag-enjoy sa matag pasa o itsa sa bola sa ring. Dugang niya nga sa panahon nga anaa siya sa basketball hardcourt, kini ang nahimong dangpanan niya, ilabi na kumingawon siya sa iyang pamilya nga anaa sa Cebu. Di kay dali, dagag proseso, dagag challenge sa kinabuhi nabot, pero thanks sa Panginoon dahil na overcome siya ko na siya, grabe kalis. Nalayo man siya sa Cebu, apan kung anaa siya sa basketball hardcourt, daw susama og nauli siya og nakigbasket lang sa mga higala. Matod sa iyang inahan nga adunay mga higayon nga buot nang muuli sa iyang anak. Uli na lagi yung tanay sa primero, kay Gimingaw. Kung ako gina-follow your dream, kay mo magina mo gusto basket. Malipayon usab ang iyang amahan kinsa kanhi basketball player ug coach sa commercial basketball team nga si Noberto Titing Manalili, kinsang angga sa kalibutan sa basketball, gidala sa iyang anak sa kauluhan. Ever since nga eskwela pa siya, iya na ginang nga kana ako pangan. Idol siguro ko niya. Kasi idolize iya papa. Kinamanghuran sa 8 ka managsuon, si Jonathan kinsa matud pa sa edad nga 2 anyos, nakitaan na kini sa iyang amahan og gugma sa basketball. Nagmalaumon ang mag-amahan nga suportahan sa mga Subuanon ang umaabot nga duwa sa NCAA Season 99. Karong Wednesday, alas 2, tanaw mo tanan sa game na mo, Letran versus Perpetual Game 2. And support tayo may, need na mo yung support. We are praying, we are bringing the Cebuanos also to pray and support Jonathan kay naa sa ato mga sa Cebu. With sa pag-ampo lang ni Senior Santo Niño. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.